So nindot kayo nining kabuntagon nga kita nakadungog sa makausapa nining invitasyon sa Ginoo kanatong tanan. Mingon siya, sunod kanako. Kining maong pulong dili siguro bag-o sa matag usa kanato. Apan kini usa ka matinud-anon nga pag-awhag sa Ginoo kanatong tanan diha sa pagsunod kaniya. Siguro ang usa ka eskriba nagsulti lamang sa kamatuuran. Gusto niya diha sa iyang kinabuhi ug nakita niya kini nga mao kini ang pinakamaanindot nga iyang buhaton. Siya mingon, Lord, I want to follow you wherever you go. Gusto ko nga mosunod kanimo bisan asa kamo adto. Og dili ba kining maong pulong angay usab nga magpuyo diha sa atong kasing-kasing. Isip iyang mga disipulo, isip gitawag sa Dios diha sa pagsunod kaniya. Ana usab kining maong mga pulong nga kita angay nga moingon usab, Ginoo, andam ako nga mosunod kanimo bisan asa kamo adto. Pero adunay dakong hagit si Kristo diha sa iyang pagtubag niining maong pulong gikan ining usa ka tawo. Ang iyang tubag matud pa niya, foxes have dens, birds of the sky have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Walay lugar nga katulgan o kapahulayan. Mga igsuon, dinhi gipakita ni Kristo kung unsa gayud ang kalisod diha sa pagsunod kaniya. Ug una atong hinumduman nga kining iyang tubag ngadto sa eskriba nagpadayag kini sa andam o kanabang murabaw kagustuhan gayon nga ikaw mupuyo diha sa iyang kinabuhi. It is about being ready, first of all, ready and willing to journey with the life of Jesus o in the life of Jesus. Siguro mauni hagit sa matag usa kanato mga igsuon. Kita giawat sa pagsunod kaniya, andam kita, mibungat kita nga musunod kita kaniya bisan asa. Pero atong hinumduman nga una sa tanan, this is about to be ready and willing always. Kanunay nga andam nga musunod o mupuyo diha sa kinabuhi ni Kristo. Ikaduha mga igsuon, it is about our commitment to Him. Dili lang sa pagsunod kaniya sa panahon nga kini gusto nato. Apan siya nagtawag kanato nga kinahanglan mukumit ta kaniya og kini mauna ang atong mahimong kinabuhi sa matag adlaw. Andam kita nga mohatag sa atong kaugalingon. Andam kita nga mopadayag diha sa atong kaugalingon nga sira ang atong sundan sa atong kinabuhi. Nga sira ang atong sundon sa tanan nga atong kagustuhan. Ang pagsunod o ang pagdawat kaniya, mao kini ang dakong hagit alang kanato. Ikatulo mga igsuon, diha sa pagsunod kaniya, nangahulugan kini og mga sakripisyo. Andam ba kita nga musakripisyo alang og tungod kaniya? Kini maong sakripisyo mga igsuon, wala lamang niya wala lamang kini magpasabot nga diha sa atong paglakaw kaniya apan sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay sa atong pagsunod kaniya, anaa ang paagi nga kita mohatag usab sa atong kaugalingon sa usag-usa kanato. Ang pagsakripisyo nato alang sa atong mga kaigsuunan, bisan pa sa mga tao nga wala nato magustuhi,
Bisan pa sa mga tao nga wala nato mahala. Ug mao kini ang iyang gipakita. Siya naghatag sa iyang kinabuhi diha sa krus, nagantos dili lang alang sa mga matarong, apan alang usab ngadto sa dili matarong. Buti pa sabot ang iyang pagsakripisyo alang sa tanan. Umaw kini ang hagit kanato karon mga igsoon. Andam ba kita nga musunod kaniya? Tungod kay siya nag-awhag kanato kanunay, sunod kanako. Mga igsoon atong iampo ang matagusa kanato. Ngaunta magmatinud-anon kita kanunay diha sa maong tubag. Magmadasigon kita kanunay diha sa pagsunod kaniya. Og labaw sa tanan, andam kita mohatag sa atong kinabuhi alang kaniya. Amen.